Hando sanay sa usa ka gugma nga walay plano. Ang atong letter sender karon mao kini si Magdalena nga taga Baligyan, Habonga, Agusan del Norte. Aniya ang iyang kaagi. Ako si Magdalena, nga usa ka babae nga walay pangandoy sa kinabuhi. Ang problema nako kabahin kini sa akong hinigugma nga si Noel. Kaniadtong high school pa kami ni Noel, wala mi pangandoy sa kinabuhi nga makahuman og pag-eskwela. Ug nalipay ming duha nga niabot ang panahon nga nabuntis ko. Walay kabutangan ang akong kalipay kay dili na mi makahuman sa pag-eskwela. Sa among panag-ipon ni Noel, kanunay siyang gahubog-hubog. Og tagauli niya gikan sa paghubog-hubog, malipay ko kay iya kong ginakulata. Og daghan ko'y na-learn kung unsaon nako pagsagang ang iyang mga moves sa pagkulata niya diri kanako. Nga naingon nakog ni eskwela og taekwondo. Mao kini ang akong problema. Kulang na kaayo ang iyang pagbugbog diri kanako. Palihog tambagi ko sa inyong tambag balibag and more power sa inyong programang kahandusanan. Mao katong sugilanon ni Magdalena. Maayong buntag sa inyong tanan. Ato kining tambagan ang problema ni Magdalena paiti sa iyang hinigugma nga si pangalan sa iyang hinigugma Si Noel. Si Noel. Noel ang hinigugma ni Magdalena. Taga-asa ni si Magdalena? Taga Baligyan, Habonga, Baligyan. Agusan del Norte. Okay. Magdalena nga akong ika-advise sa imo sa imong problema apart sa imong banang or live-in mo nga si Noel. Ang akong ka-advise sa imo ani Magdalena. May problema ka tungod sa iyong kapalahubog. Mao ba, Bern? Wala, nalipay siya. Nalipay siya. Nalipay siya. Nga? Nga gahubog-hubog ang iyang Hoy! Usa ba ang nga iyang klase? bana o ginakulata siya. Nga kalipay niya na. Agay. Ay sa ato pa Ang problema niya kahandusanan. Unsa man yang problema, Jude? Ang iyang nga? problema, nakulangan siya sa pagbugbog sa iyang bana. Oh, Diyos ko. Maura ni imong Kaya problema sa day. niyang buhaton. Sus, maura ni imong problema day nang nakulangan ka sa kulata sa imong bana. Ana na siya day. Ang solusyon ana kung nakulangan pa ka. Nakoy ka-advise sa imong ana day. Kung nakulangan pa ka sa bugbog sa imong bana, sa kulata sa imong bana, pagpalunggo og liog. Kay murag siguro mao ning success para sa imong kinabuhi. Kay abi na kung unsang imong mga padala diri sa amo nga mga sulat day. Nakulangan naman day kaday abi na kung aning imuhang problema. Nakulangan solusyon ana day pagpalunggo og liog. No? Diba, Brain? Mao ni solusyon aron sa matagbaw. Kay muran mangiday kag ni eskwela taekwondo. Aning Pagkulat siya na learn ng mga move para sa iyang sa kulata sa bana. pagsagang. Ay mao, Diyos ko. Ana naman na siya. Para jud makontento jud ka. Siguro musukol ka. Sukol siguro ni Sebern. Umusukol gud siya. Musukol gid siya. Gani siya nga ginakulatan sa iyang bana. Ana na lang siguro ang solusyon ana day Magdalena kanang kuan kanang pagkulata sa imong bana, imo na lang siguro pud nang kinulatahin mong duha. Ana ra na. Ana ra ang solusyon ana. Kay mas the best man gid unta na to nga ang imong gipadala sa amo nga sulat nga tambagan ka og sa insakto.
sayop sa imong bana di man day nakulangan naman day ka di. Ana na lang na siya day. Wa ko lang ni sa Dios sa imo ay katambag sa imo kandili. Pag kinulatahay mo, pag magika kontento, pagpalunggo og liog. No? Ana lang siguro. Kung di pagi ka makontento, pagkuha og karahay, kaha, ipabagbag sa imong ulo. No, pwede siguro na burn. Kay Pwede para ka, gid siya ano, makontento oo. no sa iyang sulatampo diri nga iyang gipadala, abi na kung unsa kada ko nga problema. Kani ray mong problema Nakulangan day. lang gid siya sa pagbugbog sa Ah, iyang mao day. bana. Day, wa mi lang ni kasulti sa imo katambag maura gid ng among ikasuggest kay ang imong sulatampo nga imong ipadala sa among stasyon nga wala parang marehistro. Ana na lang gina siya. Pag kinulatahay mo, Pwede po siya nga magpabugbog kang Manny Pacquiao. pwede pud ka Pacquiao kung di pa Pacquiao kontinto Talit pagpabuksing ni Pacquiao didto. Oo. Sukol kang Pacquiao. Kay maayo mo to si Pacquiao mangulata. Makakwarta pa siya. Oo. Kay siguro sulan pa kanima ni Pacquiao anang imong problema. Day, maura na mong kasadyo sa imo. Salamat sa imong sulatampo nga gipadala nimo sa among istasyon nga wala pa maristro sa handusanan. Day, daghang salamat nga tagabaligyan man day kaday, daghan salamat ug sa tanang mga nagnaing mga kahinanakit sa ilang mga kasing-kasing ipadala lang inyong mga problema sa diri among hotline sa Palawan. Yes, ipadala sa among hotline sa Palawan o ipadala sa among GCash account. Og daghang salamat. Hello, Hello, Kahandusanan! Yes. Salamat sa inyong pakikinig sa among programa Ang Kahandusanan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn, Aninuhon. Daghang salamat sa inyo. Subscribe please. Nindot iyang sounds burn. No? Nindot iyang sounds gipili. Siya pa ang nag-request nga mao'y ipasa. Sounds no magdali na. Sakto na pa rin nga bugbugunan siya ana burn. Okay na po di ay.